Man ang aking kaibigan na si Madam. Ano ko na siya, oy? Vlog ko na siya, oy. Alingasa po. Ay, Madam. Ay, Madam. Hello. Hello kay Madam. Madam. Ayo, narara Madam. Ay, Madam. Hello. Pila kalaking nahakon kami. Ito pa, pila kalaki Madam. Ako Madam, kaya napulo ako Madam. Imo, ilay mo Madam. Sige, dalawa. Dalawa ka na kalaki. Kalaki lang. Madam. Sulod sa dito, Madam. Pero Saan mo kumusulod, oy? sulod ba karat nunoy? Ate, mani. Kalaki. Duy. Duy. Walang day na konded to. Kato ito lockdown mo daw. Kato day mo laki na COVID daw. Hindi. Wala mo na COVID dito, no? Yung COVID sa Balulang, pero layo ra sa Lourdes Bell. Ibabaw ra. Hindi ko. Hindi ko sa Lourdes Bell na wala diya sa tuwa. Uy! Nag-disinfect na ka? Pag ano sa... Ato ang Duy. COVID! Tama tayo katong konti. Ligo na po, no? Dagan na pala lang tao tayo mo katong diya ba interview ka. Itong diya ba katong interview ka na ko diya. Ubay na ba kayang lantaw. Wow. Lagi. Pasikat day, pasikat na. Sa mga lalaki. Disinfect din ba doy? May katong naunay. Doy. Si Kuan ba? Si Kuan ba? Si Mark. Mas si Mark. mas! Saan po, eh? Doy. Si Mark ba nang musta sa imo? Sinong Mark? Katong sa una got katong bata Ayun, pa ba? ay, wala na po ano to. Nga naman. Nga naman, nalimtan naman yung si Mark. Wala lang. Michael ba? Si Michael sa una ba? Itong, kung katapit na nagdula, gitawag ka diya. Ay, kako. Okay. Kabantay ka to, Michael? Oo. Jay! Natouch wala. Oo. Lala! Natouch wala! Musa pa siya sa imo ah. Okay. Diyan sa dito si Kuan, sa tungalan niya sa Facebook gali, sa tungalan. Christine. Look, Christine. Asa to si Christine? Ano siya? Look, Christine Bungka kay ka Christine. Look ka. Dobi doy. Nuwani man siya din ni mulaag man siya. Depende. Wala dipindi. Depende kung makalaag ka. Dobi. Tawaga. May tawaga. Ito yung mga ikal ba? Eh, nanawagan ko sa mga ikal. Si Michael. Isa pa to? Ito kalimot na ko. Si Michael. Isa pa to isa? Si Mark. Isa pa to? Surhin mo sa... Dito. Dito duyo. Si Noisals. Maski, nanawagan ko sa mga guys dyan. Narin. Sa mga ngalan. Mga ngalan ba? Dagan. Mga ngalan ba? Mga ngalan. Pepper. Si Mark. Si Michael. Leon. Brian. Sige, apin na na. Apil si Brian. Si Noisal. Supat na. Si Noisal. Sige na. Ikalima. Ikalima. Si Kalabukos nga anak to. Si Juan. Si Pablo. Si Pablo eh. Si Pablo. Pablo eh. Pablo. Sige, si Pablo. Pablo. Si Arlong. Sige, si Arlong. Sige. Si Bugoy. Butsals. Ito si Butsals ba? Sige, apil na. Sige, tanan mga Malaki. Tanan malaki. Bongga kay Malaki, sige. Dulwa. Okay, salamat sa interview. Pero ako Trudoy. Pila kalaki jud. Pila kalaki. Doon lang. Pila edad? Mga 20. Ang edad sa laki 20. Oo, isa. Wow. Ang isa 16. Ito nyawas. Ay, kurang tibay. Ano siya? Matrad. Doy, ato ibalik doy ha, katong dia sa kompiteran. Pila edad? Imong edad? Ako edad? 45. Wow, check! Check. Pila edad? 45. Tapos, unsay ganahan nga color? Ito to? Unsay ganahan nga color? Pink. Wala, still pink. P-I-N-K. Wow, perfect! Pilay uyab? Pila. Ano? Ingon di mo katong sa wala. Karon isa na gyud. Sige, dalawa. Ala, dula.
Oh, nasuka na gud siya. Nasuka na gud siya. Duha na guys. Kani, dini mo iyab ni. Kani. Kana. Si ate na lang siya. Alil ka doy. Ate na siya guys. Pilay hawak. Okay. Pilay hawak. Wala ko kawala pala kung hawak. Pilay hawak. Pilay sukod sa hawak. 39 yata. Pila kalaki na tumba. Pila kalaki na tumba. Duha. Pila kabok na nadunggaban. Gabi ba sa to eh. Duha. Dua kabok na nadunggaban. Oo. Nagdugo wala. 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 Pila doy mo dili gid binuang doy kanang pan ba. Pila gid kabok laki. Ana tigbasan. Ay sorry gid daw. Kasi mga guard. Kasi mo na. Hello. Bye bye. Thank you. Salamat.